Kuy. Asa mo? Taga Cebu. Asa man sa Cebu? First cycle sa butterfly is an egg. Unya second is ang caterpillar katong ulod bitaw. Pero wala may karon kay season na sila. Unya. Kani ang third cycle sa butterfly which is chrysalis, cocoon or pupa. Unya after 16 days mahimo na silang butterfly. Nani siya sud? Wala na. Kanang nasa likod patay na sila pero marang gi-preserve ang kani sila ng hatch na sila. Pagulang. Yeah, after 16 days, mahimo na silang butterfly. Ang kinabuhi sa butterfly is only 21 days lang. Dili sada sila butterfly kay mote. Ang buhi is only 7 days or a week lang. Motay eh. Pero dali, mo gina sila inigawas. Kasagaran og makuan na ninyo makita na sa sulod sa balay. Kamingon mo din yung lola o lolo. Ingani nga klase ang atong pinakadako nga butterfly diri sa Pilipinas. Ina ni gadapan. Mot sila siya kana. Dili butterfly. Kana mot lang kanilang dako. Before sila mamatay mo. Agay. Happy japon sila. Mura dis Janelle jugjug aa. Katong butterfly na ron. Padno dra kana sila no. Dira iya hay. Kahatag sa ila. Gabantay sa entrance iya. Si kamangyan ko no. Kadongkan. Okay ba? Oro mo tayo. Oh, nalagyan mo ba? Koy. Boxing mus buaya. Pagka kayang kon ba itom kayang Tambok sa ulor niya muso. Alligator. Dami na yado. Mo din dire yung crop. Different kay nila isang nose ug ang ilahang. Diri di mo ang kuan crocs na chinilas. Ang salt. Oo, lapad kay lang baba ma'am no. Sa kuan. Salt dire may salt. Actually ang salt mabuhi sa fresh. Yeah, kana sila gikan na sila Palawan na diri sa Bohol. Pero og kaning sa dire dili mabuhi sa salt. Siya sa siya ra ang sarap. Uy, compatible siya sa duha. Mo ginapakaon ani. Say. Bata nga taga Pasig. tay. Unsa unsay pakaon? Isa ka taga Pasil dire. Pasil Ay taga Pasil. Wala. Unsay pakaon? Sorry. Taga Cebu kami no. Ang uyab. Mao day. Argaw. Ang yellow one mo na albino, Burmese ang brown na dito. Brown dire. Adar ay bald eagle. Oo no brown jud ay. Ya kani sila gikan ni Myanmar wala. Ala Sibit ka natulog. tong gapok, pero kana Palawan beer cat. Unsa ni sa klase bay? Ay siya call center active yung gabi. Ito na sa klase mo dai mananap. Beer cat. Burka. Palawan. Ang siyag beer sa dugnaw mo to. Ako ni Dan ko. Agoy, wani ko. Sa Palawan na makita. Asa na? Asa? Gi, latay mi gay, kadlok mi gay. Ya? Pero paano mo mikita? Alam mo na ah. Ngano man? Dili man ang kay Dupen. Ngano day ganaon day? Yang paalam dito yang kuan. Bisan kayo sila wala sa minsan dahil tampo ng mga no. Wala sir. Kasi first time. Dito to no. Pwede kasi nito. Cute kay ba? Kusi ah. Be, pamakog ko. Lagi si mga pupu ano sama din niya. Well, sir, kanang pag-change skin na nila, sir. Every Every month. month. After nila shedding, among pakala. Wala may kondre ganun. Skin na ay lang lang. Dulo. Well, the peasant yung babae yung lalaki. Actually, colorful ang lalaki para ma-attract yung babae. Bali ang ilaka. Pato. Pero sa inyong likod, hindi ka na Mana ibo na darna?
Patugag mo yung awa din nil, documentation. Oh. Mura magmanok di sa iyo. Duha na ko ah. Check out naman eh. Amo. Sige Oh. Inyuhan ako nung kasama patong. Ala, gini mo lang. Ala, natutunan ko. Away, away. Ah, pero ito ma'am. Busog na ma'am? Eh, muli na ko. May mo tong narito sa kwan. Oh, cashier. Cashier. Lago yung mga nasa tayo mo. Oh, mahal sa dulo. Maangas. Cashier. Dili na pang sabuhan. Mura mag-ibong idor, no? Muna itlog sa... Muna igdag ko sa balot no. Mutok-tok ko gawin. Almond may kuha na niyo, mga almond. Kasi nung gawin Baga pa kay ganang piluka. May pang kuha langgam, may piluka. Baga. Kawal ka na niyo, ano? Baga. Ang mga lumadlog dito. 20. Sure? Ah, lagi. 20. Kamu pwede ba? Ilan ninyo? 21. 21. Sure, Ang uy. taas na ito ni 24. Lagi. Buwang nagamig na kay... Ay, di ba? Tapos init ba? Ikaw pwede ba? Ilan ninyo, sir? 24. Ang lead with ceiling, bit upuan. Dire, nagikan sa Saan hinimo. yung pili ng bit? Saan yung ipalit? 60.